Kaya nalamya sabihin ka na. Nagilangaw na day. Gwapahan na sa bingka. Liwat day pili. Guwapa. Liwat sa nagloto. Liki nagkikain eh. Mati mo, are. Ibig sareo. Pwede naging liki sa bingka ha. Ay, magbingka. Kaming ka daw. Baka pa. Kasi mangita ka ni day pili ha. Yeah. Pangita ka day pili sa kalami. Day pili, kalami sa mong bingka day. Wala si Muha, ligi. Liki. Mas liki pala sa ako day.